What's up guys? Bakla yung mga person, padulong tayo sa dagat. Good morning everyone. Padulong mig dagat kay manginhas daw ni Dongski. Update ra mo niya pag abot na magid ko kay murag akong cellphone gamay ra iyang kuan power. Here na gid mi sa dagat mga guys. Hunas, grabe ka hunas oh. Dako kay hunas. Na mi diri sa dagat. Sakto gid kayo ako. Sakto gid kayong hula ni kuan. Ni Inday Irene. May bulad on ay isda kay bulad. Ingani day magbulad sa isda. Oh, gano. Mera. Mga ibis. Nakita ninyo di ang gibulad na isda. Dah. Nagibulad na isda. Saan lagi ta kay dapat sayo eh. Pwede man. Para man dili kuanon sa iring diha. Nya dara man baligid ayon. Kanami diri sa dagat. Manginhas kuno hay mi. Ang problema dami mga kuha ba mi. Dala mig bunot din ami saging. Okay. Wow, diri ra mi magkuan. Diri ra mi magsugba. Sa saging. Sa aking dagat unya dili na nimo dani unya maagian. Kani siya diri nga part kay. Rawom na ni diri. Pagupot man ko. Nadayon kwanting ba? Baka na. Luwag kayo ang hunas. Dako kayo ang hunas guys. Nadayon. Oh, yun ida. Ano ba kana sila mo kuan? Pasang na lang oh. So kana sila mo payon sa ilalom. Di ba mo ni? Ay kana dira bulak-bulak diro. Bulak-bulak man. Dala oh. Mao ni gyatay panipan mo ni. Ay panipan Oh. Talaga naman. Hindi sa manaan. Mo na ilai kon sa taga. Panipan mo ni wala taga. Kalahon na kanita namin eh. Harap kay sa kanya. Pauli na mga person way kuha. Grabe na mga libot-libot guys, nalibot na tamo tanan dia oh. Tanan dia nalibot na namo. Maskig isa, wa gi kuha. Taog na dai siya mga maninay gani. Naputol pa ang sinilas ni Dongski. Sayang kay ang dala nga armas oh. Way kuha. Ganina ka wala na sa diri tubig ganina guys. Wala may dagat oh. Dili pa init. Dili pa init. Karon kinahanglan dagat oh. Taog na siya. Pagwa ka. Kani bagi mo buwas? Na ayaw. So mo ding pangwaon guys is ko ana lang mong pangwaon. Banisil dagan sila natapok oh. Banisil na lang imong pangwa na lang ni banisil kay wala may kakuha sa among og pangwaon nga tuway. Wa ta ni banisil ara dani dagan na banisil. Nagkuha day ko mga maninay sa sudlanan. Matay ko bag. Kaya atong sudlan sa banisil lang atong pangwaon kay mao kay naa dinhi. Nagtapok-tapok ra sila. Sa mga wa ta diri. Kay atong lutuon lami ra man siya gataan. Nara sudlanan no. Lubong ang gayo. Digan kayo? Tugasan mo ni dala. Imo pa manguni siya pakuan gon. Di pagwa to na ni bawgasan mo to mo kay bug kay. Ano. Nadago kay mga maninay oh. Na sila sa kuan. Na sila sa pagatpatan daghan. Muna siguro ingon gaklak siguro dire. Na side na. Da. Sa pagatpatan da. Bakit? Ini siguro. Nawa man nagbanto na may nagutaw nga nag. Ugan. Na sila nang ligo na sila. Wala na ka. Naman mo. Ang hugas. Ang hugas ni. Pwede ba ni pa hugasan din eh? Bisa sa dog. Bisa sa dog manghilang. O sagay naman to. Naglip-liok man sa kong kamot. Naay nagsulod dito nga dili ingon nato. Ayo to buang nato umang daw kanang umang. Umang. Naglip-liok gani sa akong kamot gani. Meron gani sa akong kamot di ay oh. Na nang lubong kay, ano ba? Gani. Guys, ang lubong sila sa pita. Palibangon ni guys, kay mga pita lang. Gani siya, imo ni siyang lutuon. Umang ina rin. Wala ni nagkiway gani sa akong. Pero naglakawa. Dai ko pagkumkum nako pistig hait bagay sa iyang tiil nga nagkuan man sa akong kamot. Palad. Nabuyan bi anak ko. Kani dai siya magluto dai mo ani is pakalibangon pa din siya. Imo pa ni siyang huluman sa tubig mga 3 days. Dili gid klaro gani oh. 3 days pa din siya guys, inyo pa din siyang huluman sa tubig. Video na 1 days tra. Pagkatapos ng gabi ba. Kay aron dili siya bahong pita. Kay pita gid ni siya gyud. Kay naman siya pita. Gapon ni 3 days gid. Limpyo man gigayo basta 3 days na siya. Yulon nimo. Nang grabe ka pita. Lugasan ta na siya mawala ang pita dana. Lugasan ta na siya. Dagan ka diri na lubong. Dagan man lubong. Mo nang hugasan namong kuha kay para dili kayo pita nga dalo na mo sa balay. Pero amo ra gyapon siyang huluman dito sa tubig abot. Pita man gud siya nang gas kung kuan kamot oh. Dali kalapok. Libre na ang sudan. Libre na ang sudan Oscar. Ani Dongski di ay. Dongski lang padagat na sa mi ani kay gikapoy na ani sige gilamon. Na. Padagat sa mi ani guys, natawo na Rex, nang daga na sila na Rex. Nan, abot na dito oh. Abot na dire. Laga-laga ka. Ang panglangoy na sila god. Ano siya kanang isa siya kananan ba? Isa siya kasudanan oh.
Dili ra kay gansa mo pag-anisa. Ano may karta? Diyan na daan. Butang na. Dili pa ko ang dagat dalagot. Yeah. De? Sige lang ko lagi umang. Sidong lang sa kalam. Nagtabok-tabok lagi siya sa suba. Nanato siya sa pikas dito oh. Nagmarites. Magtabok media karon guys. Di mi mag-agi karon. Laom gani kayo. Taga diri gid dito. Na. Unsa mo tabok karon? Ta. Nade mi sa isla, charis isla. Maraming nasa isla guys oh. Kanira din hitapit ang walay kuan. Walay tubig. Pero mga tao gini siya kusog tauban na siya diri. Isa ka bukuha. Dako kayo ang sudlanan ay ang pangkuan. So kani siya guys, kay isa ra man ka buok ang among nakuha nga ingani. So amo na lang siyang buyan kay luoy siya. Ya ka. Baranta na siya. Buyan na lang na namo siya kay siya ra man isa. Pinsan asa. Masa buat tidak. Diya ka magkuan ka diya. Buyan ka na. Maligo man dito. Maligo man dito guys, dili ka na mo ubanon kay. Kani tara mo idiling dapit. Dali mo tabalik pero yung bag dito. Dala ba dito imag? Update sa mga person na maklay kay manguli na. Manguli na dami guys, na maklay mi nami diri nag-agi sa Badyangon. Badyangon ni mga agi magpa-highway. Kaya nami katabok dito balik sa mong gitabukan ka ganina nga suba. Kay lawom na. Sakto gikay among pagbaklaya guys, grabe ka init. Grabe ka init mga maninay. Bawal mo lang sa Like tuyo ra gid nag-agi diri sa highway aron init kayo. Sa highway ra gid ni. Kay aron mabati na mo ang kainit. Init ra to kainit. Kami diri sa highway. Nagtuyok na yun guys, nagtuyok kami. So kani siya doon ra. Doon lagi ako ni siya. Lagyan pero highway lang. Wala ako ni kalayo dito sa among baklayan sa Luyo. Highway lang idire. Meron na karag sa dito size. Kuha ni siya. Kanang hiking sa utong Dutok. Hiking sa utong Dutok. Pero sila ni Dodong dito sa Luyo ang layo. Pero sila ulahi kasi sila. Nakauli na gid ang pamilya ni Inday Irene sa among munting tahanan sa Giabot na diri sa among munting tahanan mga people no so taon na gid mi giabot diri nga si Yaros na dito nagkampag-kampag magpangwaswas oh. Nagbaklaya ra di ay mi diri mi nagpa-highway mi pag-agi manakay maunta mi na wala na lang mi nanakay kay dol lang man pud among baklayan so maklay ra mi unya mo ni akong mga ganap karon among kinason ara oh among kuha ang kinason ako i-reveal sa inyo among kuha grabe na mong libot-libot ni Dodong dito in taon mara in taon among kuha oh kinason Unsay mo kaon ana. So karon ato siyang huluman kay dili siya mamatay. Ato siya walibang mo siya nya mo siya lutuon kay bang kita, bang lapok ba. Ato siyang huluman sa tubig. Dani nato isulod sa Tupperware. Dani nato siya huluman. Mga isa po ni kalutuan lagi among kuha guys na mga kinason. Okay. Giugasan na rin among dito sa dagat kaganina. Ano na ito lutuan? Dili po huluman pa man ni. No. Daghan kami dito pangdala na ni namo kanan sa kanate. Kami kay gamay ram tayo ni dito mao ra man ni. Tama naman ang kitang uban. Nalabot tayo sa bawah. Ikaw na tagkuha. Putulan. Mao dito among kuha pag panginhas namo guys. Tuway unta to among pangmaon niya wala man ni nakasugok sa tuway. Grabe namong sugok-sugok sa mga kanipaan. Layo ra ka mo namtan ni Dongski. Pag mi kakita og tuway. Dagan namon nakita pero kabahang tuway. So ako ay magpapaalam na sa inyong lahat. Thank you for watching. Please subscribe, like and share my video guys. Babos bye-bye. Thank you po. Ingat po tayong lahat. See you on my next mini vlog.